Bulate nagpalampuson o sa ka-Walk for Peace lagi sa gayon sa mga sakop sa National Freedom for Peace Movement kung natin sa hapon Siyempre, Mansay, 2012, ito sa lungsod ng Bulate. Ang maglem o sa grupo sa mga katawan na namugla ganitong miyagi tuig 2011 alang sa pag-asang sa kalinaw, anti-communism, terrorism o pagbatok sa illegal na droga o uban pagmatang sa simen na naghatag o kadaot sa kahusay o kalinaw na naghatag usab sa negatibong epekto sa ekonomiya sa nasod. Kita na to sa ato ang nasudnong nga Pilipino nga doon na kita yung mga membro sa NAPIM nga supak sa pagkahimong gusto sa ika-44 nga kalihugan sa CPP nga ang parin kita karon para makita sa kadaghanan nga naday grupo din sa Mulabi nga gusto kalinaw, gusto demokrasya. Nangandoy ba sa isang kwalidad? Nakampot na ba yun na? At lagi kwalidad sa ito ang ang marginalized society. Nakampot na ba yun ito ang itaw na ito pagpupos ng ekonomiya? So pagkakaroon hinahinay na nga saka nga ito ang ganun niya basta kitang tanan kanunay nga mag-iusa, magtinabangay matagisan labi na kitang mga sibilyan kaya kitang sibilyan, kung wala ang sibilyan makunsa man ang mga sundalo, mga pulis to so dapat doon nag-bayanihan may tabo labi na sa mga NGOs. Sir, ka na sa namugla ninyong grupo? Namugna ang atong grupo atong September 27, 2011 diri sa Mulabi yun ay Sila ka yung population ko? ang among mundo pagkakaroon mga almost 600. Sa Mulabi ba niya o na pa yung mga neighboring municipalities? Napos sa ubang mga lugar din nakakatay mga chapter sa uban pero tungod kay bago pamanta mo nang gamay pa ang atong mga membro karon. Okay. Ano qualification sa membro? So ang atong qualifications dapat mo magsubmit sila gusto mo pa membro magsubmit sila og barangay clearance o police clearance para makita nato nga kining mga membro mga tawana mga sakto nga o mga butan nga manlulutuyo sa atong katiliman. Ilang kilometro ang lakaw na sa Walk for Peace karon na dawa? Karong ikan ta dre sa gym mabonyong tapadong sa atong municipal market balik din sa tuang gym Berapa na ang laso mga 4 kilometro. 5 nga rin. Kaso Presidente Lagunog, ang founding chairman sa mga grupo nga ang mga kalukas sa hapong asawa dala sa tema alang ng ituiga sa kasbayayong sa kapitiban pag-reservar sa Diyos noon o mga buon na henerasyon. Ikuyo pagpunta aron pagkaon ang pagkaulog sa 44 katuig na kasumaran sa pagkabugna sa revolusionaryong kalihukan sa grupong Communist Party of the Philippines o New People's Army kung PPP-MPA. Kuman sa Walk for Peace, palibot sa nagunang kagalangan sa lungsod ng Mulabi, usa ka programa ang gitayon dito sa Mulabi din, nga gitabungan sa mga tag-as ng opisyalis sa kapulisan o kasagaluhan sa 1st Infantry Division. As of now, karon nga quarter is general peaceful man. Pero since naagihapon sila sa Malindang Complex, wala may nagkakumpiyansa gihapon kay anytime based sa assessment sa intelligence is mag-conduct sila hostilities anytime, particularly ang kaning mga vital installations nato and mga poultries isa ni sa mga targets nila. So kaning anniversary nila sa CPP is medyo dili ka kumpiyansahan although doon ay declaration sa SOMO but then nagpabilin may nga pabantayon sa lugar na mo. Pero overall is generally peaceful siya karong panahon na. Sir, dili ba na pending
ceasefire agreement or peace negotiation between the NPA and the government? Oo, sir na aware niya na. But then, ang posture na mo is defensive. So, in terms of parameters sa SOMO, wala ta nag-violate, nag-follow ta na. Pero, gidipinsa na to ang area. So, wala gi-limit man ang ato ang pagdipinsa sa ato ang area of operation. Nabay, Nagkandak po tayo mga patrolling? Perminti ang patrolling. Labi na o magabi within the perimeter sa mga detachments. Tapos perminti yapon atong mga dry runs. Ato ang CMO activities, continuous yapon. Ang limited lang niya is ang offensive. Ang offensive. Pero ang mga defensive activities, patrols, CMO, yapon. Si Lieutenant Paprio S. Aloha Jr., Alpha Company Commander sa 56th Infantry Battalion sa Philippine Army na mawali representar o ihulit ni Colonel Romel Almaria, ang Battalion Commander sa 56th Infantry Battalion na nagbase sa Barangay Argao. Kaya nagkakaroon sa mga litangkong pulos lamang mga representante sa mga agad-kong opisyal sa mga nakiasutan sa litangkong ang opisyal direktor sa Pulusan na si Police Senior Superintendent Romeo Rason Hoy na mga gitumbok ng S. Sticker. Alam sa Frontline Mindanao Balita, sinisig Jong Kajon, reporting.